may pag-allowance. Buki ba kilit pa jud kaayo? Unsaon nga ma-bright, gamay pa jud ko og hay. Why knowing si mami hagbon ko sa first grading. Wa ko'y apin-apin sa na mo nga klase. Dating class together, manuroy mag-ML. Why nasagtan sa division, ang sentence di suspended. Di marites sa classmate, iwan si Jogging Free. Mudagan murang si The Flash. Makitaan ko kanunay nga mga Grace na ho gising, kay magdali-dali. Kagrabe mga monte na lang ko amin. Wa ko'y apil-apil sa na mo nga klase. Dating class together, panuroy mag-ML. Why nasaktan sa division, ang sentence di suspended. Gimarites sa classmate, kay wa si Jogging Free. Nasaktan sa division, ang sentence di suspended. Gimarites sa classmate, kay wa si John.